substantial o mga pangutana. Ug ako i-share ninyo ang pipila sa mga highlights sa mapailugon kay nga pagsukit-sukit ni Senador Risa Hontiveros nga makaingon na to bakako ni si Mayor Alice Guo do na gyud gitaguan ambot unsay rason di sa gid hinunta makatugkad unsa gid tinuod niyang katuyuan. Una, biliban ako ni Senador Risa Hontiveros. Ingon siya, last hearing gipangutana ti ka parte ni Sheila Leal Guo og ni Semen Leal Guo. Pareha ni mong middle name, pareha ni mong apelyido, gipangutana ti ka managsuon ba mo? Ingon ka wa ka kahibaw. Dili mo managsuon. Wa kay kasayuran. So karon ingon si Senador Hontiveros, ako nahibawan nga managsuon jud mo. Kaya ang ilang inahan si Amelia Leal nga mausab ang imong inahan. Ang ilang amahan mao si Angelito Guo nga mausab ang imong amahan. So nganong namakak man ka? Nganong wa man kamutug-an nga imo ni igsuon ang duha? Sila si Sheila Leal Guo o si Semen Leal Guo. Ikaduhang punto ni Senador Hontiveros kini tamimi si Mayor Alice Guo ini. O kini nakuha lang ni Hontiveros tungod sa kamayo siyang staff, tungod sa kamayo siyang research, o tungod sa ilang diligence. Ingon si Senador Hontiveros, niingon ka, hilak-hilak pa kang Karin Davila, nga love child ka. Gipaangkan sa imong amahan ang imong inahan. Pero niya ko'y dokumento nga nakuha, na dili tinuod gibiyaan ka sa imong inahan, human ka niya gipanganak in 1986. In 1986 man gipanganak si Alice Guo. Kay pag 1988 nataw ang imong igsuon nga si Semen Leal Guo. So kung nibiya ba ang imong inahan, pag 1986, nganong nanganak mo siya pag-usab ni Semen Leal Guo in 1988. Ikatulo, matod ni Senador Risa Hontiveros. Ingon ka nga gipaangkan sa imong amahan ang imong inahan. Si Angelito Guo, ang imong amahan, iyang gipaangkan kay kasambahay ni ninyo inyong katabang sabay si Amelia Leal. Ni ako'y dokumento nga magmatuod nga ang imong inahan ug amahan na gikasal atong Oktubre 14, 1982. Nakasal sila 4 ka tuig sa wa pa kamataw. So nganong moingon mga kasambahay ninyo? Gipakaslan mo si imong amahan, ang imong inahan 4 ka tuig sa wa pa kamataw. Nganong moingon gipaangkan ang imong inahan, kasado man sila. Silang gipanganak ka ni Amelia Leal in 1986. Ikaupat nga punto ni Senador Risa Hontiveros. Tanan nimong mga kompanya, kay daghan man kini mga kompanya. Daghan kini negosyo si Mayor Alice Guo. Ngun siya sa tanan ninyong mga kompanya, kuyog yun mo nga mga tag-iya sa kompanya, kamong magsuon Sheila Leal Guo o Semen Leal Guo. Nganong mo ingom lang kawa kakailan nila? Nga sa tanan ninyong mga negosyo, kamo mangyong tulo. Mo'y kanunay nga magkakuyog. Ikalima, ingon si Senador Risa Hontiveros, nakakuha sab ko sa inyong travel records. Ingon ka, wag kakaila sa imong mga igsuon, nagkuyog mo biyahe ni Sheila Leal Guo katulo ka higayon. Travel buddies mo. Nya wag kakaila? Na igsuon mo ni Sheila Leal Guo? Di ba mo lain pa ng witness gi ya kini gentle kay tingog si Senador Hontiveros, dili siya bombastic, di siya manghasi, bakal makay tingog. Giun sa pagtubag ni Mayor Alice Guo, Your Honor, after the last hearing, Your Honor, tinanong ko yung tatay ko, sabi niya magkapatid daw kami, Your Honor. Tubagon kayo, di ka maglagot. Turuwagin sa puta si Senador Hontiveros. Giingnan siya Alice Guo. Magsuon day, Your Honor, giingnan ko sa kong tatay. Pagkahuman sa last hearing, na magsuon day biya ng Semen og Sheila.